Naay nagsulti nako ba ingon pa siya, kamong mga pastor mga sulpot taman mo. Mo na nga sa atong panahon day karon, gabi gyud kayo ang issue about sa kanang mga relihiyon. Pero usa lang gyud ang akong ikasulti. Wala tay katungod nga mag-judge sa usa ka tawo kay nganuman. Hinumduman gyud nato, no? Wala tay katungod nga magpasakit sa ubang mga tawo. Hinumduman nato nga usa lang ang Dios nga naghimo nato. Usa lang pod ang Dios nga maghukom kanato pag-abot sa panahon. Tinuod lahi ta og mga relihiyon nining kalibutana. Pero hinumduman nato isa lang ang Ginoo nga maghukom kanato pag-abot sa panahon according sa iyang pulong sa Revelation chapter 20 verse 12, no, nga ingon pa sa Ginoo, mabata man madagko man kitang tanan moatubang sa presensya sa Ginoo. Nan ang pangutana igsoon mauni, sigurado ba gyud ka nga makaadto sa langit? Tinuod ba gyud kang anak sa Ginoo? Kay basin ang imong gipagwapo ang imo lang simbahan, basin ang imong gipagwapo ang imo lang relihiyon, pero ang imong kinabuhi wala makita nga ikaw nag-alagad diha sa Ginoo. Hinumduman nato nga ingon pa sa Bible sa Revelation chapter 20 verse 15, og si bisan kinsa nga wala mahisulat sa libro sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Og ingon pod sa pulong sa Ginoo sa 2 Thessalonians 1:8-9, ang atong Dios manimalos sa mga tawo wala mituo siyang gospel, og iyang pagasilutan sa walay katapusan nga kalaglagan. Muna mga kaigsuonan, bihambol ta atubangan sa Ginoo kay bisan gani si Christ nagsulti siya, ingon pa niya no nga higugmao nato ang atong kaaway, kay bisan gani sa time ni Christ sa diha nga gilangsang siya, wala gyud siya nagsulti og dautan ngadto sa mga tawo nga naga-persecute niya, sa mga tawo nag-judge niya. Mao na nga pinakaimportante sa atong kinabuhi, natay kasing-kasing nga maayo at tubangan lang gyud diha sa atong Ginoo. Ug maayong adlaw kanatong tanan.